Mayong buntag kanatong tanan. Sagad kayo nato nga madungog ug bakaha makalilisang usab kini nga atong madungog nga hapit na matapos ang kalibutan. Labi na nga naanay daghan nga mga kalamidad, daghan na mga kagubot nga di nato masabtan, mga linog ug uban pa nga mga dili nato matugkad sa tong panghunahuna ug moingon dayon sila hapit na ang katapusan sa kalibutan. Siguro kita nga makadungog niini malisang. Apan siguro nay uban moingon, kanindot ana patas tatanan end of the world kaysa end of the month lain-lain tagbayranan. Pili mo end of the month or end of the world, no? Okay ra sagog end of the world kay patas tatanan. Kaysa lagi end of the month lain-lain tagbayranan. Apan usab natural kaayo nga ato kining madungog nga hapit na maginaw o magunaw ang kalibutan, hapit na ang katapusan sa tanan. Ug bisan gani sa atong nadungog karon nga mga pagbasa, naghisgot usab niini. Apan unsa may gisulti sa ato ang Ginoo. Atong unahon sa pagtan-aw ang unang sulat, the first reading, gikan ni Propeta Malakias, nga nakakita siya og panan-awon, a vision, nga magun-og ang tanan, ug ang Ginoo moabot ang adlaw nga sunugon niya ang tanan nga mga dautan ug mapahitason. Apan ang mga matarong o ang mga maayo, maluwas sila, sama nga musubang ang adlaw kanila. Ug ang ato usab nga ebanghelyo naghisgot si Kristo niining mga timailhan, mga kagubot, mga linog, mga kalamidad, mga gira, ug tanan nga mga kamatay. If we are only focused on this vision, in this imagery, of course, these visions instill fear and commotion in our hearts. Apan dili kita kutob lamang dinha. Mupadayon kita kun unsa ang gisulti sa atong mga sa ato karon nga mga basahon. Una, diha sa pulong ni San Pablo sa iyahang sulat ngadto sa mga taga Tesalonica. Nga miingon siya nga dili kita magtinapulan. Although he is referring first on the manual labor that he is earning his food not by asking but by working. Nan sa ato pa exerting effort. We have to do something. Dili kita magtinapulan, kundili kabahin sa atong mga kabalakag kahadlok, mupadayon kita diha sa pagpuyo sa atong kinabuhi ug dili kita mahimo nga malisang ug dili na mupadayon sa atong kinabuhi. Dili kita dag-on sa ato ang mga kahadlok, kundili mupadayon kita. Magdili kita magtinapulan, kundili magkugi kita sa pagpuyo sa kinabuhing minatarong. Bisan gani si Kristo sa atong ebanghelyo miingon nga wa kita masayon ining maong adlaw, the exact time kung kanus agayod mahuman ang kalibutan. Siguro nadungog na ninyo nga adunay mga kulto miingon ni adtong year 2000 mahuman na ang kalibutan, no? So foolish nga sila nagpakamatay kay aron kuno sila mas mauna kaysa makalilisang nga kahumanan sa kalibutan. And even people will say nga on the year 2025 mahuman usab ang kalibutan. Nga nagjubili pagani tawa, pagani na human ang jubilee, no? Then therefore, even in the biblical world, who knows the end? Not even the Son, but the Father. The Father is the only one who knows the culmination or the consummation of all things. Apan si Kristo nagpadayon, dili sa iyang pagpanghadlok, apan may padayon siya aron kita dili malisang, dili madaog sa atong kahadlok, apan mupadayon sa pagsunod kaniya. Kay miingon si Kristo, pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. In our pursuit for holiness,
in our pursuit in following the Lord. Kibaw ta nga giluwas na kita ni Kristo. Once and for all, God has defeated death. Once and for all, God has opened the portals of heaven. O dili na niya pwede sirad-an pa, no? Once and for all, God has offered us life. Iyahana kitang gihimong mga sakop sa banay, co-heirs of the kingdom. We are already invited by God. Dili kita mahadlok ni ini. Kay kung moabot ang panahon, ang atong padulngan, kung dili ang Ginoo. Kung moabot ang panahon, ang atong padulngan, mao ang pakighiusa sa Dios. Nga miluwas ka nato, pakighiusa sa Ginoo, nga mipaambit sa iyahang kinabuhi, alang ka nato, bisan dili kita angayan o takos. Ug niini, mupadayon kita. Dili kita mupadaog sa itong mga kabalaka o kalisang kay aduna bitaw to'y higala nga miingon sa iyang laing higala nga purti gayong guula di madrawing ang naong, no? And that kind of expression makaingon ta nga guol yun ning tawhana kay hasta ang dagway dili madrawing, no? Bisan siguro si AI dili makadrawing niining maong dagwaya. Ug yang giingnan ang iyahang amigo nga di madrawing ang naong, ambon lang ka nganong di madrawing purti siguro ngilara, no? Yang giingnan kini iyang maong higala, friend, cheer up, for the greatest problem of the world has been solved already by Christ. Ug mao usab kini ang atong inspirasyon. Bisan pa man sa daghang mga panahon nga kita malisang, mahadlok, maratol, mabalaka, aksyon o kabalaka. Apan ang atong ebanghelyo karon dili lamang sa pagpanghadlok, kundi naghatag kini og igong kaisog nga kita magpabilin nga makanunayon, nga kita magpabilin nga malig-on. Aron niining maong pabaagiha, maluwas kita kay ang kaluwasan gihatag na ni Kristo kanato. Amen.